Yung speaker dili manilayo jud nato silingan ra nato. Ang gusto ko nga magpasalamat tungod kay wala siya mobalibad sa invitation tarong adlaw mahimo nato siyang speaker mawali magapaambit ka nato sa pulong sa Ginoo. Actually ang ato ang speaker produkto jud ni diri sa maong simbahan, no? Diri jud sa ikupi nagdako o namold ang iyang kinabuhi, although dunay mga panahon niya ang iyang kinabuhi niadtong batan-on pa murag layo-layo, no, sa Ginoo apan natubo siya diha sa buluhaton sa Ginoo. Niadtong 2006, no, itawag siya sa Ginoo, wala man tuod siya makaadto sa Kit Williams Bible College apan niadto siya sa seminary, no, sa Cebu 2006, no, 2006. Nakainomdom ko gamay pa si asa naman si Novitroy Atuara, no, si Novitroy gamay pa ni idala nila sa Cebu, no? So sa Cebu nagkabuk asawa o dunay duha ka anak. Inaawton ta abot og kinsay mosunod ani, kinsa may magpastor ani, duha wasig si Novitroy ang magpastor o di baka si Makoy o dili na ako tas-on ang ato ang intro sa atong speaker. Atong speaker nagadinira yun sa ato, no? So, nakaila yun mo sa iyaha, ikan pa sa iyahan. Siguro uban kaninyo nakaila, ikan pa sa iyahan pagkatao, no? Pagkagamay. So ato ihatag ang